sa Davao ha. So, morning sa kinala ni Ian kanina na gitagbo mi sa terminal. So, mo sunod ko ila kakuan manghuwan. Nadali na akong ilis, dayon ang amo ang pasalubong sa ilaha mauna. Dayok og suka, di nagdala po kog alamang. Guys, di nagdala po mig. Ayan. Ikapoy ka ga wala. Kapoy ka wala. Wala. Kapoy yun eh. Likon pa rin sa palitin. Uy, nanak ko sa kuan ha. Sa Davao. Hello, Pabudoy. Kaya nitagbo na mo ganina. Ay, Tagalogo na natin ha. Siya kamara talaga. Parang niuutong na doon. Hindi ko na siya nakita. Ano ba? Tapos, sobrang magulikan sa Dayon. siniskin. So, Dito ang bahay nila ni Mang Juan. Oh. renta kami na rin. Nag-ano lang sila, nag-rent ba? Yung pilang bulan? 10,000 mo. 500? At 2,500? 2,500. Huy, kamaot, aning niya. 2,500 na? Dili mahangyo? Ano, ginoo ko. Kasi tagiyan na, kaya hangyoon na. Kasi tagiyan, kaya hangyoon. Sige. Baligyan na may darimi. Pilang bulan ane? 2,500. Duha mo. Dili, ang kanang all na, 2,500 na. Sa Lanao lagi kay 1,000. Dako no. Balin na lang. Lahi man no, ang syudad, lahi. Lahi jud ang bukid og syudad. Tinuod jud. Dito. Diri kay mura. Akansi. Mura guot nga niya 2,500 no. Kaya nananawagan po ako sa may... Pwede na siya. Oh, syudad man. Nananawagan po ako sa may-ari nito na sana i-1,000 nyo na lang yung haabang dito ha. Hangyo-hangyo lang. Hangyo-hangyo lang tayo guys. Kasi crisis ngayon, di ba anak no? Crisis, sobrang... Dapat ano? Or i-500 na lang ninyo. Maawa kayo. Ay, kanin. Joke lang ha. Si follower daw ang landlady siya. Shout out landlady. O say Bisaya sa landlady kanang yuta nga bayi. Ano isa kay? Yuta na bayi. Land manuland o lady. Landlady. O guys, maura to guys ha. Gamay kayo kung nahimong video kanina kay nindot magod ang dalan sa Maramag Bukid nun kay murag na ay signal ba so nakapokus ko sa live sa TikTok. Dayon, wa ko kahuna-huna nga mag-vlog man di ay unta me. So ani na lang. Nakahimo ko gamay nga video karon. So kanina lang ninyo. Naanak ko sa Davao karon ha. Guys, naanak ko sa Davao karon. Keep safe everyone.